Matag tao ni sa kalibutan dol nangandoy gyud maharuay siyang kinabuhi dol. Kay mintras tantong buhi pa ka mangandoy gikang maharuay sa imong kinabuhi pero maori po imong giabot gyud nga sa imong panginabuhi. Apilit mo na imong dawaton kay mo may gihatag pos Ginoo. Sama na imong negosyo dire sa Mantalungon dol, ubos sa simbahan dol. Matag Domingo ni dol, mo ni negosyo sa asawa dol, ginagmayay lang nga wan ko dol, ginagmayay negosyo dol, yawat mabuhi dol. Kaning mga sakyanan na nakita nimo dol, mo ni manimbahay dahil matag Domingo sa Mantalungon dol. Simba sila matag Domingo nya. Pamuhi sa mga manimbahay. Siyempre mo agi po diya sa among tindahan nga ginagmay na mga stocks na kagunay mo panginabuhi dol po. Sagdi lang kay limpyo man mo konsensya dol ning panginabuhi dol, bahala ginagmay dol basta natural lang dili lang illegal dol. Lamay mga uban nga ginagmay negosyo kung saan taman mo may gibot sa atong panginabuhi go dol kay hanggang mga awata